Hi guys, welcome to my channel. It's 9:30. It's 9:30 AM. Then wala pa kay kaon. Kaya nagluto pa. Then karon dahil kay mga ligo dahil ni matun sa pawan. Yung mga sila alas 10 daw niya 9:30 na wako kay kaon. Yung kaon sa kuke. Utong kayo niya. Mo din masudan. Hi guys, sinubukan. Hi guys, balikan rin mo. Hindi ko karoon kinakoy apason no. Okay. Grabe yun siya kalangay nga babae. Ako siyang apason sa lahat lang bit. Paplay ako palang sila kay. Kaya na alas 10 ang sabot. Ang sanay oras karon alas 11 na time check dahil alas 11. Hapit na mag alas 11 or alas 11 na good lang good. Kasi siyang apason kay langayin kayo siya. Filipino time natin siya. Kaya sige nag-text ang kauban. Ano daw? Hi guys! Hi! Sa oras? It's already 11:37. Time check is already 11:37. Karon kay paagtod dahil misa among destination. Among tapukanan. alas 10 ko ni agto sa ilaha. Tapos gawas nakagawas ko sa ilaha mga kuan. Karon 11:37 good. Karon nagbakla na kami nalagi hulat dito. Almost 1 hour po na ginulat. Suko na to sila. Balikan na tamuha ko nga namilig to. Bye guys. Ato na may kainit kay bay. Ha? Gagmay wala. Ang tagtag na nanaa dito. Ano ito sa iyang kuan? Ilaha. Hi guys. Asa? Ilaha diha ora bisa. My god, isa na ko. Wala pa ko naligo. Itom na ko. Naligo ko. Naligo mong good girl. Naligo. Para sa atin nga maligo ko. Ako naligo mo na ko. Dali. Here now at La Fontana, your choice for water. 28th stage, guys. We're here now sa La Fontana, your choice for water. Nagulat na mi. 28th stage, purified drinking water. So come on. Uy, pang libre mo, B. Uy, wala. Uy, wala. Giko kadawat. Ay. Ikaw pang libre ka. Uy, wala. Giko kuan. Ay, wag ko ka kadawat. Ay. Wa mag-iyon nag-iuban kagabi eh. Wala Wala kadawat. Ay. Oo, kabalo. Hindi wa kaulo. Atin ay kanang bitaw ka. Nag-greet bagay nakakain ng happy birthday. Wala ko nagkabalo ay. Yeah, Zoom. Si Badong gani wala ko gabi na busy manggod ko bay wa na ko ka-follow up pa. Bong be plus. 안녕하세요. Vlog take over. 아닙니다. 안녕하십니까? Jamaica. O Kimpe.
Uy, kabalo mo. Paulit din ako sa balay. Hindi na ako sa ating tutok. Ayo, sunod ko. Taman, inom ka ba? Kabalo yung ate ang present. Oh, yun na lang ka akong ate. Inom? Oh, pero gamay raman. Ano mo nga? Mamula boy ako ay mo nang ganahan mo imo. Ano ka? Magkakunya ko ako. Ito, yan ang CR. Ano ka nga? Kabalo ba ka? Ay, ko, dito lang inom. Ano ka nga? San may ganun po dito? Uy, kabalo yung ate nga sa amo ko ka pa dong gabi eh. Kita nga ate ito. Ano siya nga? Ano siya? Mag-rumble mo na ang pangalan. Isa nga ate day na. Femini. Sabi Femini. Katong gamay ay si ate Lilian. Ate Lini. Ano Ano po po? siya? Tilini po. Oh, sige nga si So, ate. isang day birthday. Alam ko si Femini. May siya. So, Femini. Wala ko Na Femini. si Fem good ka ilam good siya nga Fem. Siya Bagay hindi ka nahagkuhan ba? Uli ba nga wakas na nakatulog. Duha pag ito ka shot day wa na pag sugo nday ninyo sa ko atong balay. Lahi ra gid ako kuan boy. Mula ito ka shot day. Na chip mo nila kuan ko dala ron. Tingnan mo sa ate nga nagiinom daw ko. Ha? Uy, ang kuan. Wa mo na palit. Kuan ra ko. So, mo ko sa face. Na may ice. Ay ice. Single. Anyang dan. Sige Pinalagay na pa na warriors dito. Patay na dai. Hindi ko galing ang bibok ka. Sorry Lord. ay gumtam. Wala manggod oh. Izong mo na. Wala manggod oh. Oh. Tata. Ama silang kuan. Papa. Yod ko na una na. Man naman. Say to the vlog. Hi. What's your name? Ivan. Pati man dito init kaayo. Nangadto may gahapon. Gahapon dito sa Malinaw, init kaayo dito. May kanoy po. Ayo ba? Dili daw ang mga sakay araw. Ulan di ako. Malita ko sa ito. Malita di ba? Nagbulit mo dito ng Dilian. Tamba, ino na po kasi ako. Sila sila. Sino nung kaman pa? Ayun, nagita. Ano ako na to, Pem? Kalau wala special no. dagang kita. Tapos dito bil ano ba? Puno ako, puno ang pawan dahil moto, nag-set siya, mag-set. Oh. Lahi mig ko Ang lahimi og kuan, mga ligo bitag pod. Mga tumiron tata, mga tumiron. Sapa daw. Say hi guys, hi. Gago ka, busy ako kakaron. Ikaw mihaw.
Ala, lubuga, oy. Balik, balik. You know guys, kapoy kaayo. Horse, anong napipil mo ngayon? Ba't ang liit ang titil mo? Horse, zoom natin be. Tignan natin, ayun. Kita mo yan? Ganyan kaliit ang KL gym. Hindi ka dako anak. Patay ka na, igo ka na dan ba. Kita mo dumag sa akong squad. Pwede pag ice cream. Yehe, thank you. Kuya, kay sigsa kayo eh. Nagbasa na mong lunch me. Dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina. Dalagang Pilipinas. Dalaga ni Oni, yeah. Dalaga ni Pridi. Dalaga ni Felipe. Dalaga ni Hermes. Dalaga ni... Dalaga ha? Dalaga ni Jilly.
check kasi time. 1:28. It's 1:28 in the afternoon. So karon pa may ganina pa may last G's punta niya. Kanimang gusto mga white claro pakinan nyo. Ito na ice cream na ikan. It was at this moment he knew. He fucked up. Ang yummy mo sa. Chan, chan. Hindi nila naman dito. Ako may budget. Duha ako. Ako may budget. Video. Get picture. Wala naman to. S3. Ayaw pa mi nangaligo. Say hi to the vlog. Like and subscribe. Subscribe sa akong channel. Sige na. Say chan ni mo. Mr. Town J. Mr. Town. Nasa 4 na ako. Ayaw ba? Demonyo! Ipag... Say mga pas. Alino. Ala nice. Hoy, dili na mo kapas isinay wala ni suot. Hi guys, yung vlog na dahil ko Ulaki ako. Sila na ko ya guys. Meron din may karoon. Iya meron. Iya meron. Okay, maligo sa kuha kabiyan sa tamo kay Bali. Kana tamo niya. Bye-bye. Time check is 4:30 p.m. No?
4:30 PM na. So pauli na. Pauli na mi karon. Uy, kay bang ikaw kay taas mo. Bye-bye. Joke ra gani. Pauli na mi kay kapon na. Ay maunhan. Kapon na. Niya tamba kay bro si kinsa pa daw pero murag na unsa. Kuya na kayo. Ah, may sabay. Blah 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 blah. Amo man to. Pawan! Amo gikan. Before and after mga good na. Before and after. Ah. Oh. Oh. Where? Daw ay wala take here ka sa Diri lang po. What's your ano sa mo Facebook? 안녕하세요. Same Facebook. Yani Hermosabar. Twitter, Rihanna 17. Instagram. Okay, mag-picture sa mi guys ha. I'll be back to you. Ginagawa mo. Patungan ka nila. Going home! Pagina nyo! Sun kiss. Sun rape mo ganun. Hindi, sun rape. Okay. Mangisnak pa daw tayo Inday. Samal mo nga. Subscribe. Ika na naman good. Mangisnak pa daw tayo Inday. Mangisnak daw tayo Inday. Subscribe. Wala ko picturean ganiya po. Mangisnak daw tayo Inday. Wala. Mangisnak daw. Ba't na may... Go! Sodan yung motor. Uday na ilang pala. Malay nila enjoy ka. Hi. Doggy! Mommy doggy! Rah, rah, rah! O, di ba? Nandoon sa school. Ay guys, di na to humanon. Diri na to humanon ako ang atong vlog. Kay... Pit na ba't kumalubat ba? Dayon, kuan. Ay, kalimot og subscribe po. Ay, pag-subscribe po. Ay, sa wakaga. Pag-subscribe po. I-click ang kuan, notification bell. Dayon, kuan. Para ma-update ka sa akong video, di ba, no? Pagkaan dayon ka na. Sa, i-like po niyo sa wakaga. I-like po para malipay ta diri. No? Okay, that's it for this day. So, thank you for watching.